Hi guys, may gabi magluto tag gulay guys. Ano akong gulay ani. Itong tuon karon. Siguro na tuog. Siguro na akong isda na pinirito. Ano akong lamas guys. Kamatis do sibuyas do na ahos pod. So nagtapang na tag kalha. Naghanap ng mantika. Kuha na itong mantika guys. Nilutuan na sa isda. Nalunod ang panakot. Ito ang ilunod guys. Lagyan natin ng bitin. Lagyan natin ng toyo guys. Luto na ta guys. Ayan, luto na. Si Mimi yalimukawan. Unsa day ka? Nakatulog na siya guys. Yalimukawan kaluoy. Makatulog niya sa udto. Di man nagkatulog. Anong sige mo pangawhag diya? Ayaw na magbahog. Ha? Ayaw na magbahog. Ready na ang among panihapon guys. Ayan ang gulay. Daw nakauli na po si Alan. Si Mimi busog daw siya kaya nag-snack man si Mimi. Nag-snack siya sa ganina sa fries. Dali na. Gamay lang ka na. Taon siya bahog na gamay guys. Understand the Holy Spirit in this also Lord, and this the gifts which you are about to receive from the bounty to Christ our Lord. Understand the Holy Spirit. Panihapon ta guys. Panihapon ta guys. Tara. Bukuran baka dito. Nagbakiro ko ganyan ang buntag. Magusan to. Gibakirohan ako karon sa hapon na pod. Gipainom din akong tubig. Akong gipasabsab ang baka guys kay luiton kayong baka. Kay sagbot niya. Wala kay sagbot manggo dinhi kay daghan baka. Lalang. Magkamay ka guys. Uy, padawan ako ng oras. Tabang? Tabang? Ano ba ito yun eh? Naman. Kaya pa sana nakauli ka nag-overtime. Overtime sa? Nag-boss din mo? Nag-boss mo? Time. Naka-overtime ko tek sa pagwat sa kailan dugay ka naglabay. Ang size na. Kuat pa naman siya naman.
Nagbuhos sila. Agutan tao kapayas, wa may kikiran. Kagaw ka kapayas. Naganaw, bang? Kaya nga guys, mga tanah kayo simod itudlo. Na diyo. Ang iba mong pista kay na boxing. May boxing. Good morning, namidila ni Nanay Carmen. Kaya ipahilot na magbalik ang iyang bukto ni Alan. Kaya ni hubag. Sarado po guys, wala pa din yung customer. Ato sa ka. Nanay, pahilot ko na. Siya na akong lipadto dito guys, palapos sa iyang malay. Kani magfista ni sa April 5 mo iyang patron, Senior San Vicente. April 5 na iyang fiesta guys. Gamay pa ni guys siya sa unang kuan kapilya, karon na improve na siya. Dako-dako siya sa kapilya ni Senior San Vicente Pereira. Senior San Vicente Pereira ang patron na ni guys. Pwede ni Lord akan pasagbot niyo. Nanimba? Nagsimba sa Balingwan? Simba di ay ko. Nagsimba pa daw sa Balingwan. Pero nahapit na siguro to kay kuan na ba ya? Snoybi na. Oh, hapit na siguro. Balik na lang ni balik. Balik kami guys. Kaya wala po si Nanay Carmen. Nagsimba sa Balingwan. Ha? Hindi siya na nagpahilot dito sa pikas kay sakit kuno kayo. Makaihi-ihi daw siya kung sa ili nang maghilot sa iya. So manguli sa mi, paingon sa mila ni Mother. Sa mila ni Mother magpaingon guys. Hi guys, namin lang ni Mother. Kay wala pa man si Carmen, so nagbalik ni dire. Naghinlo si Alan og isda, ha? Nagsimba to sa Balingwan. Nga na pa hindis. Kana
At kilaon na ni Alan guys. Lawa. Tanawa na ba himbis? Lawa. Ay, gapmay lang kayo. Ayan, kuha sa ulo. Balik mo na sila Carmen guys. Kaya pasok sila na Carmen. Ito na naman pinagpulang-pulaan. Ganito. Nagiging kasi Alan sa mga isla. Para malagim lang sa mga pagkain talaga. Nagamot sila ni Carmen guys. Everything. Nalustrid si Alan, nalustrid. Kami din nagkagubot, nagkapikok grandmother. So, rinita sa para sa paniud to. Sa kader guys, nakainom, nakatikim na. Refer ka sa pang-premio. Ha? 5 mil o 3 mil. Ang di ba kadaog 3 mil? Ang mapilde. Mugani, 3 mil. Guys, sige, intra ko. Basta na makiyos ng butod. Intra ko kay Pagkaiko lang ko kado, kaysa pagpindutin niya, nananay Cristel na. Pagkaiko, bisa mapingis na, padaw-daw, dayon. Hindi na nagbangon. Awa dia, ako ya. Bari? Pwede ba sa paningod ko guys? Ako, mahinong katawan guys. Karon ko guys, nakapal kaya kali dito sa yan. Karon niya. Kaya akong amo mo. Ko pa natutong ka. Abdik si Manang aghukad basta naisudan. Pero walay sudan, di ka na siya balbalig hukad. Alis ang bod. Ako inununan. O kara inununan. Inunan? Hukad na si Manang guys. Sabahan natin. Asa ba luwag gani? Ilalan. Hindi luwag. Wako kita luwag. Saya na kung sila sunod si Manang. Ay, salamat na lang. Init di siya, wala. Hindi na ko wala nang luto. Kani ba? Karon nang yun ba? Oh, kara tanan taman sa naisudan dia. Di ba? Karon na siya lagi nga paglutuan. O karon na. Kaon ako kay kuno ko sa basketball. Nay kontrol dia ba liga da. Naa gani.
Piling ko karon. Hey, opening nga ikapila na nakadula. Tulo ra ka team karon ang nagdula. Wala man ko dito. Kabangasan ka uswagan karon. Uy, manang. Magpasa ko sa kuan MG ba ugma sa kuan. Kanang kuan. Pag magpasa sa birth ng sa tawag ni. Diretso na dahil ang mga lista sa ninang nang. Bata ko nito siya bato sa kuan. Gusto ba? Aw si CG ba ko din maninoy ba? Uy man ni CG sa kasal. Sila ipapananak pa. Pangitain ninyo basa tao natin ito. Pinas mama ipilian kagaya ni mama. Mama niyo pag What? Lahi pa dahil ang maninoy ni Sidi ug din na usap What man. diha? Ang mga maninoy niya sa buhol dahil din na magana. Di na. Manang. Dali na mo. Aman ni mong big camera ito, i-play na. Ito buta pa. Agi introin na ito. Muna ni guys. Muna ni guys, si Kuan Manang guys. Muna yang gibuat karon. Dua. Balibanas manang. Dua ko nga. Pagkat mga bata. Mga bata, ayaw na magpagkaon. Sa mga una ta guys, si Papa nag-una na pagkaon kay mo tanaw daw na siya basketball. Wala siya pagwat. Kaya ngayon kayo sila guys. Ma'am. Lagi langanan kayo. Tawag niya ma'am. Mga ka ma'am. Dengan kapit. Manang. Manang! Ano ito ta? Una siya manang nagkaon. Dali na mo! Mga bata! Mana sila ka? Nito na ta manang. Ito may sa'yo, hindi na! Tatawag na ta! Kasi nito. Ayaw na magkaon. Oy, dali na mo! Kinsay wa nakadungog! Insay, kaon na insay. Insay, alay na kaon na. Laka ni insay. Nabuhay matan katuluga man dai. Apte kasi manang bukan sa restaurant. Pero walay sudan, dili na siya apte bukan. Liko na doy. Hi guys, manaw to ta. Gawin na dyan. Pagyan na kami mga mga bata, lari na mo. Pagkukari na dito ayan pagkuha. Nangilaw mo sa inyo pa mo sila. Ay sampung pa niya. Agukad pa niya tiligling. Agukad pa. So, sa kamo kasi kamot kung kinamot. Ikaw na sa ka. Nakakaon? Diri na din mga tingaw. Mama? Pang one time, big time, imong plato ma? Naligo sila, bilisan. Daghan sila tayo, nang maligo tayo? Kubanaon ko nila, di ko kubanaon, layo kayo, sa ngaso, sa kuwan. Kami kumunta ba lang alas? Ikaw na, ikaw na, Doy. Balik na, Doy. Uy, ako no! Iyo, may Dinitor na lang. Grabe mo yung mga prito, ah. Malag ito. May sawsawan. naman si Tata. Ha? Tata. Okay? Tata. Paambot lang. Ako yung tata, ah. Alam mo, ma.